Naghaling ako guys. Oh, best in haling. Luto-luto na ni. Tapos best in, kani siya guys, pang lumot siya, pang lamok daw ni. Pwede daw ng lamok. Tapos napod ni katul guys, katul para sa so ito yung kuryente. Ito yung higaan namin guys. Yan, my air mattress. Yan ang tent. Then, this is where we change clothes. Ganyan. So my chair, my table dito. So that's the camping guys. Guys, so magluto tayo hotdog guys. Kuha na ko siya. Or as wide as you want it. So guys, naluto na siya. Ito na siya guys. Anong os? Stop siya. Do you want me to? So guys, ito na siya. Manihapon ta guys, manihapon ta. Hi guys, so ayan. Dito na ako naglakad-lakad. Oh, lakaw guys, lakaw-lakaw sa kakamin yan. So ayan. Hindi, malugot siya. Ayan, lakaw-lakaw taan guys. Kaya ito sa mga view. Ito nilang campground. Sila pa trail. Ayan. And here, sila pa post. Grabe. Yan guys. Diyos ko. Kahangak. Hangak ayo. Yan. Pabalik ako. Lapok. Best. Okay. Ugag tiil. Hey guys, so ayan, it's what time is it? 8:54 na guys, so matulog na mi. Good night everyone. See you tomorrow. So, i-set up na muna yung sulod sa tent. Yan. So first time namin camping guys, so laban lang ta, laban. Yan ang pancake. Niluto na. Kalayo. Nagluto na may breakfast ganina. Among chair. Muna among tent guys. Tapos nasa kuryente. Gikan dito sa post. Nasiliki sa sulod. Say hi. Yan siya. Tumpanan. Tapos muna siya among kanang may CR dito sa may CR doon. Pero we bring this one. Siya. So wala may nalibang dra guys. Ayun pa siya. Just in case lang kung na mag-camp emergency namin ma-CR. Tapos dito na sila provided ng table. So dun sa kabila guys, ang dami doon mga RV. So nagpalit may sundag na hapon. Tapos yung sundang. Yan kami. Nagluto ng hotdog. Foil guys for best in kabalo mo na unsa na best in katul kay haglamok.